National Telecommunications Commission kung NTC 7 mipaluag na sa valid ID nga rekisito alang sa nagpadayong SIM card registration. Ani ang report. Karong adlaw mao'y ikaduhang adlaw sa assisted SIM registration gawas lang sa buhatan sa NTC 7. Matod ni Sofia Lynn Lumantod, OIC sa NTC 7, nga ang assisted SIM registration gitumong lang alang sa mga senior citizen ug sa uban nga maglisod sa pagparehistro. Apan human lugway ang SIM registration hangtod sa Hulyo karon tuiga, posibleng mopahigayon sila og dugang facilitated SIM registration. Kun ang pagbisita nila sa remote areas din mas maglisod ang mga mulupyo sa pagparehistro. I think duha ka areas na lang ang wala maadto eh. Sa Bohol, daghan na mga areas ang napuntahan, almost sobra sa 50%. Sa kinatibuk-an, nakapahigayon na sila og 46 ka mga facilitated SIM registration nga miabot sa 12,927 ang ilang naabagan aron makaparehistro sa ilang SIM card. Hinuon matod ni Engineer Felipe Gumalo Jr., Hepe sa Enforcement and Operations Division sa NTC 7, nga wala pa malakip sa ihap ang nakaparehistro sa facilitated SIM registration sa miaging Abril 24 didto sa lungsod sa Amlan sa Negros Oriental ug sa duha ka adlaw nga assisted SIM registration sa NTC 7 nga gitapos karong adlaw. Katong mga registrant nga mag-need og assistance, mura to'y mo adto didto sa facilitated SIM kuan venue namo. Subay sa pagtugot sa NTC 7, gipaluagan ang rekisito sa valid ID. Matod ni Attorney Alan Felix Macaraya Jr., Legal Counsel sa NTC 7, nga dinhi sa Region 7 mamahimo nang magamit ang barangay clearance nga adunay hulagway sa tag-iya sa SIM card. Ang valid ID mao'y sagad sa suliran nga ilang masugatan atol sa facilitated SIM registration sa nagkalainlaing dapit sa tunga-tungang Kabisayan. Walay trabaho, they have no IDs. So ang mahitabuan na among gi-lax ang requirements. In fact, pwede na gani ang barangay nga certification lang. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.